Lo mga higala o mga kaigsuunan, kumusta ka mong tanan karon magpaambit na sa kita sa pulong sa Ginoo. Diri na to mabasa ang atong ipaambit karon sa Juan City versikulo 6 hangtod sa City. Akong pagbabasahon og sunda sa inyong salabutan. Juan City 6 nagaingon sa 6. Si Jesus miyon kanila, ang tanang panahon husto alang kaninyo apan ang hustong panahon wala pa moabot alang kanako. 7. Ang kalibutan dili makadumot kaninyo apan nagdumot kini kanako kay kanunay man akong nagsaway sa daotang binuhatan ini mao kanang ato karon ipaambit mga higala og mga kaigsuonan. So kani nga bersikulo mga higala igsuon kabahin kini sa mga igsuon sa atong Ginoo kaniadto. Igsuon niya sa din physical niya nga mga igsuon, no? Physical diri ba aning kalibutan na ba? Igsuon niya sa aning kalibutan na. Physical nga igsuon. Sama sa kuan naasab ko yung mga igsuon nga physical, no? So giistoryahan ani, nag-istoryahan na sila sa Ginoo. Gusto siyang igsuon nga iyang pagtuon nga sa pista, no? Aron pagpadayag nga siya halin sa Dios, di ba? Gikan siya sa Dios, no? Kaya lagi ang mga igsuon niya ni Ginoong Hesus diri aning bersikulo dili mo tuo nga si Ginoong Hesus naghalin sa amahan, no? Mga igaligsuon bisan gani sa iyahang mga igsuon diri physical dili gani mo tuo, di ba? Sakit kayo paminawon, di ba? Bisan sa imong pamilya dili mo tuo sa imong nagsangyaw ka sa pulong sa Dios tapos ang imong mga pamilya dili mo tuo. So imong mondang ba di ka? Mag-uol ba di ka? Tungod kay dili maminaw ang imong mga parente, imong mga igsuon, kauban sa imong panimalay, nagapadayon si Ginoong Hesus. Di ba? Ano nga nagapadayon si Ginoong Hesus? Tungod kay siya ang gipadala sa amahan, siya ang original, siya ang tinuod nga bugtong nga anak sa Dios. So kinsa ang tuohon? Ang iyang physical nga igsuon o ang amahan nga yahadyod nga tinuod nga amahan? So iyang tuohon mao jud ang amahan nga nagpadala kaniya diri sa kalibutan. So, unsa ingon sa size? Si Jesus mingon kanila, ang tanang panahon husto alang kanyo. Apan ang hustong panahon wala pa moabot alang kanako. So, si Ginoong Hesus kabalo siya. Sa kanus siya nga madayag, ipadayag niya ang pulong sa Dios. Kanus siya nga ipahibalo niya nga siya gayud ang gipadala sa amahan. So, kantong gayon na wala pa. Di ba? So, ang iyang mga igsuon wala pa minto di ba? So, bisan siya mga igsuon gani mga higala igsuon, wala gani ning support siya, di ba? Una nga kita mga higala igsuon natay, di ba? Natay physical dire nga amahan inahan ay physical naman nato, ang amahan inahan nato dire kanang kita nato mga igsuon. So, kung kita gikaluyan, gigrasyahan sa Dios, maminaw ta sa pulong sa Dios. Sige tag paminaw sa pulong sa Dios, gusto ta nga maminaw og wali. Gusto ta nga kung naay magwali, maminaw ta. So pasabot lamang ka ng higsuon nga ginakaluyan ka na sa Dios. Ginagrasyahan ka na sa Dios. Nga naman naabot ni muna nga layhan na ka maminaw. Layhan na ka nga muuban sa mga pundok pang Ginoo tungod kay gikaluyan ka, gigrasyan ka. So ang imong maigsuon nga physical dili na mo pareha og antas. So sigurado katawaan ka na, himuon ka ng pastor. Sigurado ingnon ka nga balo nga di ba? Balo nga nagsimba. Balo nga nag-alaga daw, daghang kayo nga mupabugnaw ka na to, di ba mga higalagso? Apan nga nung nagkapadayon ta, nga nung malipayon ta nga maminaw sa pulong sa Dios,
ngano nga dili na to ikaulo ang pulong sa Dios tungod na sa kaluoy, tungod na sa gugma sa Dios kanato. Dati na mahigalaigsoon, kita ang gihigugma sa Dios, musunod kita siya ha, tungod kay gigugmatan niya, gikaluyan tan niya, gigrasyan tan niya, muna nga bisan pa sa atong pisikal nga mga igsuon nga dili mo tuo kanato nga nagsangyo ta sa pulong sa Dios or ikaulaw ba ta, di ba? Tungod kay nagsulti ta sa pulong sa Dios ba na may yunana, di ba? Pero ngano nga padayon ta, tiro may igsoon, basta grasyahan ka, kaluyan ka sa Dios, bisag unsa pa imong postura, bisan pag kinaubsan ka dire sa kalibutan, bisag pinakayano ka sa kalibutan, bisag himo kang kalataw-an o dili matuuhan ang imong postura o imong panagway, kon ang Dios na mo hikap kanimo muhatag nimo grasya ug kaluoy, dili mo ikaw lang pulong sa Dios, di ba? So ani gayo na gani sakit kay ni alang sa Ginoo nga bisan sa iyang mga igsuon dili mo tuo kaniya, di wala, di ba? Klaro kayo nga wala ning to ang igsuon sa Ginoong Hesus, iyang mga pisikal nga igsuon, wala ning to, di ba no? Ako subon na pagbasa si Jesus ngayon kanila ang tanang panahon husto alang kanyo, apan ang hustong panahon wala pa moabot alang kanako. So nakahibalo ang Ginoo kung kanos ang madayag, kanos siya magsapir, magantos sa iyahang gihatag sa maha na kinahanglan siya magantos, no? Magantos sa tamang kaalantuson, di ba? Di lalim ang pagantos sa tong Ginoo. Sa dito na sa wala pa sa gibitay sa krus sa Kalbaryo, dili lalim ang pagpadol ng gawas sa mga dugo sa Ginoo, nang ukab ng mga unod sa Ginoo, di lalim. Apa nabalaan na sa Ginoo, nahibalaan na siya nga magsapir siya para na nato nga higalaysoon nga ginakaluyan nga ginagrasya. Unang ato karon dili nato ikaulaw pulong sa Dios, bisan pag natay mga parente diha nga mangyamid nato katawan ta o sa atong silingan katawan ta, o dili man na sila mao yato ang dili man na sila mao nagluwas kanato, kundi si Ginoong Hesukristo man mo nagluwas kanato nganong ikaulaw nato ang pulong sa Dios, di ba mga higalaysoon, di ba? So sa tanang panahon sa mga pisikal nga tao ay ilaha tanang panahon, di ba? Tungod kay kaning panahon na sa mga pisikal nga tao, sa mga common nga tao, ilaha tanan apa na espesyal nato nga ginaluwas na atay panahon jud, na atay panahon jud sa pagsimba, na atay panahon nga sa pagdahig, sa pagpasalamat, di ba? Pero sila tanang panahon ilaha, tanang kalipay ilaha, no? Tanang kalipay na nila tanan apan kita ang ginagrasyan sa Dios, naapod tay panahon nga wala nila nahisabtan, wala nila nahibalaan kanang pag-ampo nato sa Ginoo, pagrelasyon sa Ginoo, pagdaig sa Ginoo, pagsimpa sa Ginoo, pagpasalamat sa Ginoo, wala na sa taga-kalibutan. Muna mga higalaysoon, ang taga-kalibutan mga higalaysoon, unsa ilang ginadahig, ilang kwarta, ilang bahandi, ilang bulawan, ilang salakyan, unsa makita di sa mata, ginawa na mga higalaysoon. Apan kita ang ginaluwas, gikaluyan sa Dios, ang atong gipasigarbo diri ang pulong sa Dios, nga dili gayud nato ikaulaw ang pulong sa Dios, bisan pagkatawan ta, baby ayon ta, i-lockdown ta, ulutuson ta, mao hinuon nato'y kalipay, kay mao may atong pagdaog. Ako may higalaysoon, bisan pagkatawan ko, bisan pa mag-baby ayon ko, i-down ko, lutuson ko, hukman, no problem. Wala mo naglantaw sa kalibutan, kundi ang kaluoy nga gihatag sa Dios mao gyud naglabaw sa akong kinabuhi. Muna nga bisan elementary ra ko kutob,
Dili ko kay balo nga mo istorya sa mga ubang pinulungan, English, Tagalog, Ilonggo. Apan salamat ko sa Dios. Tungod bisag unsa na ko kayano, ang Dios naluoy sa kuha. Kung wala na lain naluoy ka na ko. Di ba? Kung na mahigalaigsoon, kung na kay gihatagan ka sa Dios karon og grasya sa Dios nga paambit, paambit o panghatag sa tao, kuha na kanang i-practice, di ba? Mo ni dire, no? So sa city na ngayon, ang kalibutan dili makadumot kaninyo apa nagdumot kini kanako kay kanunay man akong nagsaway sa daotang binuhatan ini. So ang kalibutan dili magdumot kadto sa mga pisikal nga tao, sa mga unod-unod nga tao kay tungod kauban sila kauban sila, usa sila, di ba? So dali na to sa common common, di ba? Common na sila kanang gingon common mahigalaigsoon bisan sa kadautan nga imong gibuhat kung nang lupig baka nang urap ka, di ba? Naa pun kay gininhawa, naa kay na makabati pun sa laghangin, di ba? Na ay ulan, naa pwede mo dato kayo kumon lang, dili sila makikontra sa kalibutan tungod kumon sila, usa sila. Apan kita nga gigrasyan sa Dios, nahimong special sa Dios, makontratan nila tungod kay ang mga binuhatan sa kalibutan ato mang i-wash out, ato mang ipahibalo. So lagot sila na to, di ba? No, ang kalibutan dili makadumot kaninyo apa nagdumot kini kanako kay kanunay man akong nagsaway sa daotang binuhatan ninyo. So tanang binuhatan, mga corruption, mga daotang mga binuhatan, ibulgar sa kanang mga kawat, ibulgar, suko kay sila. Ngano nga, anaron, wala kay gamay kay kinaalam, wala kay naibalaan kaayo. Tapos katong mga korap nga tao, katong mga daotan nga tao, mga kawatan nga tao, ibulgar mo suko. Sa madugod mo suko nga ang bulgar nga sa matutong kawatan edukado. Mayo kay mo palusot. Apan kay ang Dios gigamit ng tawana bisan pa og mubo niya giniskwelahan og masabtan niya na kay ang Dios dili nato mahibalan. Kung ikaw kaloy-an ka bisan sa kakayano, dili man madok ang istorya pulong sa Dios, ibulgar juga na. Oo na may eleksyon. So, ani nga bersikulo, dili lalim ang kahimtang sa Ginoo nga naa pa siya sa kalibutan. Sa iyang pisikal nga maigsoon dili gani mo tuo siya ha. Unang kita ron, nagpaambita sa pulong sa Dios. Ayaw mo kay bulo nga bisan sa inyong mga parente, sa inyong silingan o sa inyong mga kauban sa panimalay nga walay mo support ninyo. Padayon, kay dili man sila mao'y naghatag sa grasya kaluoy, ang Dios man may naghatag. Una nga padayon ta. Tuwa silang pasayloon sa ilang ginaistorya, sa idaw nila, sa idaot nila, dili ta mubalos nilang daot, dili ta mubalos nilang daon, dili ta mubalos nila og paglaglag, dili ta mubalos nila og panghukom. Kundi ato uninong iampo sila nga unta ginaot nga ang Dios maoy mo hikap silang kasing-kasing sa ilang salabutan o makasabot sila. So sa diha nga ang tao makasabot na makayon to. Di ko katuo yung tawhana ang istorya sa o nayano mo ni kayo. Wala jud din eskwelahan po gabubo kay ni. Elementary na wagan ni kay elementary. Pero karon na sinati na kung iyang istorya tinuod. Di ba? Mao na siya. Basta grasyan ka na sa Diyos, mayon ka, uy, katong tawa na yanog, itong tawa na. Hindi mo katuhan kay, katong naong na, tulisan kay naong ba? Kaning yanog ka ay dagway. Di ba? Pero kay, kaloyan to sa Diyos, ato ginang iwas out. Nga naman nga dili, matamadog tungod kay, dili na atuan, dili na tawanon. Kundi ang balang espiritu maunay, nangliho ka na to, muna nag-guide ka na to. Muna nga ipang-wash out nato itong mga buong sa kalibutan. Magkontrata sa kalibutan. Apan ayaw kahadlo kigaligsoon. Gidaog na sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa paglansang niya sa krus sa Kalbaryo. Og namatay nga atong Ginoo na banhaw. Wala na ikadaogan ang kalibutan. Naghulat na lang ng kalibutan tinawag nga istorya sa hukom sa silat.
Mo na nga sige na lang na sila pang-away, sige na lang sila panghukom, pang-debate. Ang kinaiya sa taga-kalibutan mo ni paminaw na siya Japon ugwadi. Pero ang iyang giwali, ang iyang gipaminaw ang mga sayop. Gatuon Japon na siya. Sa balaang kasulatan nga maong Biblia. Apan nagtuon siya nga iyang ipang-debate. Wala siya nagtuon diha nga makatabang siya sa balay sa Dios. Mo na siya. Maminaw siya sa wali. Tapos na ay masipyat, yahan ang ipos, yahan na siyang ipakaulawan na niya. Mo na siya kalibutan. Di ba? Dili na maway gitudlo sa Ginoo. Kaya bisan gani ang katong babae nga mananapa, wala gani gibulgar sa Ginoo. Gingnan pa sa Ginoo nga lakaw kaya na pagpakasalag-usab wala gibulgar. Pero karon mabalaan niya may galayson. Nga daw sila na kuno maalam sila pero bungbuang na nga tao. Ano man, maingon sila nga maalam kuno sila apan ginabulgar nila ang sayop dili. Ampuwi siya nga mahinuklok dili nga muna kay giyo ni Pablo, Apostol Pablo, ayaw mo pag-debate, ayaw pag-debate ng pulo kay walay samputanan ana is lalis pa kay away. Kung makasabot ka, pero kita nakasabot, kita na may mo palulos ng mga tawhana, kita na lang ang mo pa ubos sila. Ug ato silang yan po. So mga kalag na kaya po may gamay nga nasabtan sa ato karong ipambit ang pulong ni Kristo Jesus. Mag-ubang kanunay sa itong amin dalay